sa kakuhaon. Ang bulan nagpahiyong sa gamay nga baroto. Si tatay nagpalumoy, taliwala sa taong init. Ang bugsay mao'y kauban, padulong sa laot, sa kaubiyan. Ang hapos sa hangin, bugnaw sa panin, apan ng kasing-kasing puno sa pagbangamit sa grasya sa dagat. Dito magagat, alang sa pamilya, ang daungan mo sa gatsat. O mananagat sa kaubiyan, kaisang mo alay katapusan. Sa balod, unos, ikaw nagtipisong dalang puto pasol. Paglaong manggihugdan, garbo sa isla, bantayog sa kadagatan. Garbo sa isla, bantayog sa kadagatan. Tay, tay, tanawa na ang mga dudo. Murag nagaituon sa layo. Sigurado magita nga makakuha tawag daghang isda karon. Basin maparihas na pud na niya akong semana nga gamay ra ang sunod sa atong bukod. Ayaw kaguulan. Ang pagpanaga, dili man ni sa kakusog sa atong bukod o sa kaginso sa atong bukod. Ang importante, dili mawala ang atong pagsalig. Pero tay, unsaon man nato paghibang nga tagaan ta? Usahay man gud, murag lisod na kayo ang kinabuhi sa dagat. Hinumdum ni Permelito na atay nga mahal nga senior sa ato ninyo. Sa dili pa nato itusnog kining baruto sa tubig, kitugyan na nato ang tanang kaniya. Siya ang kapitan niya ng atong sakayan. Kung siya moingon nga naay grasya, base kung sa pagkagamay sa atong bukod, mapunod yun na. Ay, oo, maubitong to ang gingon ni nanay tay. Na ang Santo Niño daw ang nag-atipan bisan sa pinakagamay na isda sa ilaw sa dagat. Eksakto, ang pagsalig na mura na og angla. Bisan unsa pagkakusog sa balod sa kabalaka, kung nakaangla ta sa pagtuo sa balaang bata, dili ta malunod. Maunang ayaw kalimot sa atong pensenyor sa dili patang larga. Sige tay, karong adlaw, dako akong pagsalig. Tabangan ko nimong pira sa atong bukod ha, kay kabalo ko, dunggon yun sa Santo Niño ang atong pangaliya para naisudan o pang-eskwela. Mao ka na akong anak, o kadit lang, load sa takadibong panguros. Senyor Santo Niño, ikaw na ang bahala sa amo. Hatagin ka ng dagang harvest karong adlaw para sa among pamilya. Viva Presidente!